Ang santos Ebanghelyo sumala ni San Juan na mayon ikaw o Ginoo. Sa pagka natikod sa mga tao nga wala dito si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakita na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo kano sa kapamanhay abot dinhi. Si Jesus nitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo kun dili tungod kay kaon man kamo sa pan og nabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kun dili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabihing walay katapusan. Kining pagkaon ihatag kaninyo sa anak sa tawo, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Busa ipangutanan nila siya, kinsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios. Si Jesus nitubag, ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagroha ang imong ipakita kanamo aron mutuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mga mana dito sa kamingawan. Sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya sila pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, dili si Moses ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sila miingon kaniya, Sir, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi nga moari kanako dili nagayod gutomon ug ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Naigsoon ko ako nagsubay ko sa Ardonango dinhi sa diocese sa Ipil. Akong ikasultian nga gamay nga isuon ang hatag kanato sa amahan mao ang iyang lawas ug dugo nga gikan sa langit. Lahi kini sa pagkaon nato nga material nga dinhi lang ni sa kalibutan, mahanaw ra. Kaya nga mga kapatid, hindi kalimutan ang pagdasal at pagsamba. Kahit dalawa o isa lang sa isang buwan, doon tayo makakamit ng kaligtasan ng ating pagkatao. Ang ating Panginoong Diyos ay magbibigay buhay na walang hanggang. Di tulad dito sa mundo nga makita natin na mawawala ang lahat. At hanggang dito lang mga kapatid. Sana sa sunod naman Domingo, magbabasa naman ako ng Biblia at ibigay naman ako ng isang kaunti nga pag-aral. Huwag niyo sana akong kalimutan sa like, share, subscribe. Maraming salamat.